Mayong uso, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mensu Antigua Makapagal. Ano yung mga balita alang sa Kabisayan o Mindanao? Sa Pagadian City, nakadawat sa ilang PhilHealth card ang halos 8,000 kasakop sa bagong natukod nga Barangay Emergency Response Team kun BERT. Si Health Secretary Enrique Ona uban ang mga local officials sa Zamboanga del Sur mituno sa mga card ngadto sa 27 ka LGU. Nadawat sab sa mga BERT members ang ilang member data records sa PhilHealth. Ang BERT gitukod alang sa pagtubag sa bisan unsang katalagman sa lalawigan samtang ang card distribution kabahin sa programa sa DOH pag-apod-apod sa tanang Pilipino ug PhilHealth membership sa dili pa ang tuig 2020.